Ato na ko! Dali ko! Chris! Kana ang street magician nga imog gipasundan na ako online. Naa siya show sa garden. Diha na dapita! Usa ka magician, Chris? Wow! Tig-perform ba siya og mga birthday parties? Oo, pero kahibaw ka, Joy. Di ka mo ingon, ana, kung makakita ka unsa iya kayang buhaton. Dali na, Giz. Wow! Tuo lang, Joy. Kahibaw siya muhimo og milagro. Welcome sa mga magtutuog sa mga dili. Karon, kabalo na mo sa pamaagi, katawa, pakpak, hantod kano sa ninyo gusto. Apan palihog. Wow! Pagka inyong mga cellphone ug uban pa ang mga device. Okay po da. Karon, kinsa may ganahan mo lingkod ninyo sa tubangan? Hala ka diha. Nauwahi naman di mo, oy. Oh, mga bata, murag ka na lang sa nga kung mapakita ninyo nga milagro karon. Oh, Taysa, hapit ko kalimot day. Akong cellphone. Igiyon sa... Sa akong gi-enjoy. Milagro. It's the word for all time, the word for all the world, the story forever alive. Superbook. Naunsa man ka, Chris? Tanang gibuhat ni Miracle kay kaya man i-explain. Tricks raman to. Di lagi, Joy. Kami ni Gizmo nakakita og daghan nga magic acts og dili walay makapeke sa iyang gibuhat, dili sa ingon ana nga lugar. Sakto si Chris. O kay balo ko, ana. Usa ang follow trick sa mga ganahan na akong buhaton. Superbook! Hala, kinahanglan kong makaibalog tarik para mahunong ni tanan. Akong ipakita sa inyo kung kinsa ang tinuod nga tigbuhat og milagro. Wow! Naunsa ba ni dinhi? Ingon sa akong sensors, nata sa lungsod sa Capernaum sa bahin sa unang siglo. Dali na, atong tanawon. Uy, kanang bago mo dinhi. Unsay gikagubtan sa mga tawo? Nasa sulod anang balay si Jesus nga taga Nazareth. Ingon nila propeta daw siya. Ingon pod sa uban makabuhat daw siya og milagro. Milagro, ha? Mura ganahan lagi ka, anak, Chris. Muagi na mi. Og karon, namalik pa mo aron makakita og laing milagro? Amo siyang dalon kang Jesus nga taghimo og milagro. Kinahanglan ni na ako makitaan. Ali mo diri, diri ta. Asaan na si Jesus? Sa man ang inyong mga baltian. Palihog pa agi ami. Padap ni mo kay mo agi mi. Grabe sad ka. Kita ba mo? Kita mo ato. Ano ito ibuhat katuuhan? Wa pa sila gibaw nga nasa Jesus? Ayaw kabalaka akong anak, kay gipasaylo na ang imong mga sala.
Unsay buti pasabot ani. Masayon ba nga moingon nga gipasaylo na ang imuhang mga sala o ang pag-ingon og bango na ug lakaw? Apan aron kamo mahibalo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Ako nagsugo kanimo, bangon, dad-a imong higdaanan ug pauli sa inyo. Kita ka, Joy. Makabuot ang tawag, milagro. Sige na. Yayo ko ni Jesus na taga Nazaret! Klaro kayo nagtrabaho ni siya kang Jesus nga taga Nazareth. Usa kini nga pangilad, sama lang siya sa usa ka salamangkero nga nagpasikat ra. Dili ko sigurado. Kana mismo ang rason maong nabuhat na niya. Giminuangan ra mo niya. Kay dili gyud to tinuod nga paralitiko. Dili, sa una pa siya nga ingon ana. Taysa, unsa day labot nimo? Ingnon ta lang nga kini kay personal. Maura niya nag-prove sa akong punto, Joy. Kung si Jesus makabuhat og milagro, sigurado ko si Miracle Lupod. Dili, lahi silang duha. Magician si Miraculo. Unya si Jesus kay... Basta, murag, mas labaw pa ana. May pagsundan nato siya para mahibawaan nato kung unsa gyud. Mahimong gikan sa langit ang imong go. Apan ako ani ang kalibutan. Tanawa, sakto ka. Ang mga nisunod kang Jesus kay nagkaanam og kadaghan. Usa ka mag-uuma nga nagsabwag og binhi. Sa iyang pagsabwag, nangatagak ang uban daplin sa dalan ug natumban kini sa mga nangagi ug gituka sa mga langgam. Ang ubang mga liso natagak sa mga bato-bato, nagsugod kini og tubo. Apan nalaya dayon tungod kay uga ang yuta. Ang ubang mga liso natagak sa mga tunok. Busa sa wala madugay, kini natabunan sa mga sagbot. Ang ubang mga liso natagak sa maayong yuta, mitubo ug namunga ug daghan. Kamu nga nagapaminaw, kinahanglan sabton gayud ninyo ang inyong mga nadungog. Naminaw man ko, pero wa lang ko kasabot. Magtutudlo, gusto makigsulti mga bata sa imo. Dali, duol kamo diri, lingkod uban ka namo. Mindutas campfire. Naay nagdalog marshmallows? Unsa man ang marshmallow ang imong gihisgot? Ayaw na lang. Jesus, bahin sa imong mga gipang-ingon ganina, ambot. Pero basi nakabuhat ka og usa pa ka milagro. Maunang imo buhaton para mudagan pa ang mga tawo nga mosunod nimo. Ang mga milagro ilhanan ra kayud, Chris. Una pa, kuhaan sa tamog pagkaon. Kaon sa mo ay hakit among storya. Unsa iyang pasabot ato, Pedro? Ang mga milagro usa ka timaan nga dunay gahom si Jesus sa mga makita ug dili makita. Unsa di ay ang dili makita? Muluwid ta paingon sa rehiyon sa Gadaranes. Dali na, Chris! Woohoo! Surf's up!
Pagpabilin nga naglingkod sa tanan nga oras. Ibutang ang imong mga kamot sa sulod sa barko. O kung adunay emergency, gamitan ang inyong mga salbabida. Walay dakis. Sige, good. Pagkamalasa, napagyod bagyo padulong. Pero, ingon ana gyud ang kalibutan, di ba? Di ka makahibalo kung kanos aka igon og malas. Dili ang pag-unaabot sa bagyo. Delikado! Chris, Pablo! Delikado! Lisod i-kontrol ang ingon ani nga balod. Nasa na daron? Wala na'y makalabaw aning akong gihimo nga kalisang o kagubot. Karon mga tao, makita ninyo unsa kagubot ning inyong bilihon nga kalibutan. Magtutudlo, tabangi eh! Magtutudlo! Malunod na ta, magtutudlo! Nganong nahadlok man ka, kulang ang inyong pagtuon. Gibandong ko ikaw! Hunong! Wow! Gipahulong ba ni Jesus ang bagyo? Kanagyod mo'y tinuod nga milagro. Dili ko mo tuong nga kaya sa buhaton ni Miraculo tong milagro ha. Kay balo kagis, maupod akong nahuna-huna. Pedro, pwedeng mangutana? Katong ganina, di ko kay balo. Di man gyud ko katuo. Wala ka ba'y salig sa imong nakitaan, Chris? Dili, kay balo ko sa akon nakitaan. Dili ko ka-explain, pero nakita na ako. Pareha sa akong hangtod karon, dili gihapon ko kasabot sa gipangsulti ni Jesus. Kasabot ko sa imong gibati. Usa ko kaya nga mangingisda sa dihang nakadesisyon ko nga musunod kang Jesus. Chris, tanaw dinhi. Nakita ba nimo ang pisi sa angkla samtang paingon ni sa tubig? Oo. Dili ba murag gibawog ang pisi paingon ani nga direksyon? Dili ba? Oo. Apan, ang tinuod naagyo dinhi. Abilang nimo bawog ang pisi sa angkla pero dili di ay. Usa lang kini kailad binuhat sa kahayag og tubig. Isip usa ka mangingisda kada adlaw kung makakita niini. Maong makahibaw ko kung unsay tinuod og dili. Pasabot, dili ta na nakita sa atong mata kay mao na gyud ang tinuod, Pedro. Ang pinakalisod kay ug unsaon na ako pag-ila sa tinuod ug dili. Kanang mga gibuhat ni Jesus kung kinsa siya, kanagyod mao ang tinuod. Tungod kay ang iyang mga pulong o gibuhat nga milagro gikan sa Ginoo.
Unsa nang naa sa taas? Mga lumganan. Diin gilubong ang mga patay. Tanaw ni mo, nabay mga ungod din eh. Unsa man ka, wala man ingon anak, Gizmo. O di ay, unsa di ay akong nadunggan. Magtutudlo, kinahanglan nga likayan ni natong mga babuya. Hugaw og delikado man in taon kaay ni sila. Dili, na ako'y lain na tungkal. Pagbantay o anak sa Ginoo, kay niining dapita ang mga makasasala makadungog sa akong tin. Lakaw na nga to! Unsay nahitabo niya? Nganong nangilabot ka na ko, Jesus, anak sa labing halandong Ginoo. Ay, palihog, nangamuyo ako kanimo, ayaw ko pantusa. Dautang espiritu, pahawa diha sa tawo, unsay imong ngalan? Ang akong ngalan si Panul. Tungod kay daghan kaayo kami. Ayaw kami ipadala sa layo. Ipadala kami sa mong mga baboy. Isulod nato sila. Adto. Pagdali! Pataplin mo diha! Patusin sa kampang! Ayaw! Tugti ko nga mosunod kanimo, Ginoo. Dili pauli sa imong pamilya ug sultihi sila kung unsa ang gihimo sa Ginoo ug unsa siya kamaluluy-on diha kanimo. Jesus, wa pata na human. Ikaw ug ako, magtiwas pata. Ato, nabuhat to ni Jesus. Akong pasabot na kasabot pagid mo sa mga nahitabo. Naa siya'y gahom ibabaw sa tawo, sa nature, o guban pang mga butang nga dili makita. Chris, isulti sa uban ang imong nakita ug nadungog. Kanunay kong mag-uban kanimo. Unsa ang giingon ni Jesus nimo? Kay Boka, sa tanan nako na dungog ug nakita, mauto akong unang nasabtan. Chris! Mahuli na ta! Mauna ni! Dali isa, naapa ko'y tanawon.
Danawa, nakita ba ni mo ang pisi sa angkla samtang paingon ni sa tubig? Dili ba murag gibawog ang pisi paingon ani nga direksyon? Bilang nimo og bawog, pero dili diay. Usa lang kini kailad binuhat sa kahayag og tubig. Unsa man in taon na, Chris? Ingon ato ra di ay. Wow! Giunsa man na ni mo buhat? Ha? Kaya ni mo mulapad? Milagro! Dili, isayop ka. Gizmo, kinahanglan ko sa metal detector scan nga na ay cross-vibrational thermal overlay. Chris, nagbarog ka sa alambre? Sakto ka, Gizmo. Tikas ra. Maayo manikas pero dili usa ka milagro. Mga bata, nagaunsa man mo diha. Ayaw na ninyong hilabti. Ako, ana. Time pa sa. Naman mo din ganina, di ba? Oo, naa. O karon, namalik pa mo or makakita og laing milagro? Kanang ayaw ka lain pero ang imong gibuhat, dili man to milagro. Giunsa nimo pagkasiguro? Kay kita mi og tinuod nga milagro. Mao ba? Kinsa man ang akong kompetensya? Naa pa ba'y mas labaw pa kanako? Kinuura tinuod nga makabuhat og milagro. sa bagong kinabuhi, akong halad kanimo.